Bihoy ng dasagan no. Kakana, may kitlaw building. Sweet na, tin, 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 tin. Don't stop, paalam susuholin. Igan kita sa gokilhin. Ipa na inisipin. Naini, kinmano kita. Bihoy ng dasagan no. Umtaleng ikaw ko piso. Nunloy kamhin gagawin. Kakan, kitlaw healthy. Sit na, tin, tin, tingahin. Tungkot, paalam susuholin. Igan kita sa gokilhin. Ipain na springin. Download it, pagkain na yung office na. Mukhang kindiling pa'y papapasiin. Ang lengin, pagkain ka ngayon.
sẽ đi đi nay trên sông lên đi nó tìm đi nuôi sông sông lên Pakai di pilih nasi kami belum senasu papa ngapa di only gente salah ubanayku Kasi gente ko na ako Ayan, gusto nagamit sa gente na Dahil pressing bolle, get to tak sakti pa. Get to. yun na tumapat pag ito dito. Once they Pasok pala. Pasok pala. Kaya mo. Tahu na ikan ulit ah. Ini nanti ah. Alin? Oh. Tahu na ikan ulit lang. Oh. Sila, mo. Tahu tahu na. Mo. Tahu na. Yun lang kami, nakit yung mga tubo. Mayong din to. Tapos yung Kaya sa mo ako ko mo. Tapos ano kabe oh.
No, no, langong. Na fun drop di ka, hindi ko ito. Etang 5 minutes also. Hello, bachche na koi dam. Hello. Nale. Itu ka count. Ya, ko ba count? Kaya, Hey, Chiba. Inside. Ako yun lang sa ko ni ka kini. Mga bali mo ko ma ni kini. Na. Ako sa kini. Sila mo na. Na. Tawanan natin naman kuman sa ka.
哎。